Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugma ko diha ni Kristo niining santos uyamot nga gabii. Kanusa ang atong Ginoong Hesukristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko kanusa kun paglabay sa Ginoo, kun pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati sa iyang mga pulong ug pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaon kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita. O gamhanang Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bag-ong kayo, o padilaaba kami sa bag-ong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi niining pagsaulog sa Pasko, ug dad-a kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon o karon, ang sinugdan o ang katapusan, ang Alpha o ang Omega, iya ang panahon ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi sa iyang santos nga saman nga karon mahimayao na magbantay ug mag-amping unta kanato si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw magwagtang unta sa kangit-ngit sa atong mga kasing-kasing o mga salabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos.
Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Mister. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Paglihipay kamo mga gahong nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadyata ng mga binuhat, alihong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan, si Jesu Kristo atong hari na banhaw na. Pagsadya o yuta sa dakong kahayag dinan agan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kanunay nahanaw na ang kangit-ngit. Paglihibayo simbahan sa Dios, pagsadya nga mahimayaon, nagdahan ag kanimo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok lungsod sa Dios nga nagkapundok dinhi, kining dapita palanuga. Mga minahal nga higala, nga niining bala ang gabi nagabarog uban kanako, kuyog kamo kanako sa pagpangayo sa kaluoy sa Dios.
Aron ako nga dili niya takos nga sulugoon, mahatagan unta niya sa grasya sa pag-awit, sa iyang mga pagdahig sa Pasko. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay gayud ug matarong ang pagdaig sa di makita nga Dios, nga atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang anak nga bugtong, nga si Jesu-Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tihing ug sa awit, kay si Kristo ngadto sa tunay nga amahan, mibayad sa utang ni Adan, ug sa buling sa unang sala, mihugas pinaagi sa bililhong dugo. Mao kini ang piyesta sa Pasko, kanuhos agi ihaw si Kristo ang atong matud nga kordero, pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtutuo, nahihimong balaan. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus. Mao kini ang gabi kanus agiluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mahapasa. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus. Mao kini ang gabi kanusa ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusag ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus agilugti ni Jesu-Kristo, ug ang mga talikala sa kamatayon, ug madaugon siya nga nabanhaw. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus. O katingalahang panumbaling sa imong kaluoy kalang kanamo, o dili masukod nga pagpanggas sa imong guhugma, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus. O palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangkon alang kanamo, sa ingon kadako nga manunubos. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus.
Ang gahong nining balaang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kapuhutli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dumut, nagdala ka namo sa kadait, ug nagpaubos sa among gaharpo. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus, tinuod nga bala ang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tao giuli nga adto sa Dios. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus, busa amahang langit nun, taliwala sa kasadya nining gabhiuna, dawata ang among sakripisyo sa kagabhiun, ang among sakripisyo sa pagdahi. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus, dawata kining siryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit niining kagabhion. Pagsadya kay nabanhaw si Jesus, nga ang kabugason nga dili gayud mo salop, makakaplagunta sa iyang siga nga kanunay gayud magdilaab. Si Kristo mao ka ng kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nganhi sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mga igsuon, mga hinigugma ko diha ni Kristo, gisugda na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa mga pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos ang katawhan sa Israel, o nga sa pag-abot na sa panahon nga iyang gibutan, iyang ipadala ang iyang kaugalingong anak aron mahimong atong manunobos. Pinaagi niining pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pangluwas nga iya nang gisugdan dinhi kanato. Pagna ninyo mga kandila o manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag,
ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kinigikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala ug ang tubig nga nagtigom ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagalaing-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa hinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudan-ag sa kalibutan ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalaing-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang maayo nga ug ang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo og lukpa ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab. Ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga maoy binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon.
Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananak ug kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upaguha ang naong sa kalibutan. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upaguha ang naong sa kalibutan. Daiga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Kisuluban ikaw sa kahalangdon o himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon ug usa ka kapa. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upaguha ang naong sa kalibutan. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan. Dili matarug sa kahangturan. Sa kalawran ingon ug usa ka saput, imo kini nga gibatunan. Lapaw sa kabukiran miabot ang mga tubig. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upaguha ang naong sa kalibutan. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam, nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu upaguha ang naong sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid gikan sa imong puloy anan. Napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Imong gipatubo
ang mga tanong alang sa kagawian. Ang mga tawo diin mahimo ang pangikan sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o baguha ang naong sa kalibutan. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, diha sa kinadman imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat. Daiga ang Ginoo kalabko. Alleluia. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o baguha ang naong sa kalibutan. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahang katahom ug kahusay. Tabangi kami karon pagmatngon unsa kalabaw pagayod kakatingalahan ang bag-ong kabuhatan nga pinaagi niini sa pag-abot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan pinaagi sa sakripisyo sa imong Pasko nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Manglingkod alang sa ikaduhang pagbasa. Usa sayo sa pagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halay. Ikan sa basahon Gisaguna sa niya Genesis. ang iyang asno, ug ipakuyog Unya niya wala sa madugay, Isaac, ug ang duha sa niya Dios si si Abraham. Abraham. Ug gitawag siya, Ipadulong sila sa dapit, Abraham, kagisulti kaniya sa Dios. ug si Abraham ito Sa ikatulong adlaw, Ania sa layo ako. pa si Abraham, Miingon ang nakita Dios, niya ang dapit. Dada si Isaac, Unya ang giingnan bugtong niya anak ang iyang mga ugma. ug lagaw nga Ikaw sa yuta sa uban Moria. sa asno. Ihalad siya Kami pinaagi Isaac, sa mga pagsunog dito, aron dito sa pagsimba, bukid nga ug itudlo mabati ko raon niya mo. kami nganhi. Si Isaac maoy gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad, ug siya maoy nagdala sa kutsilyo ug sa kalayo. Unya ipadayon silang duha. Wala madugay miingon si Isaac, "Tay, si Abraham mitubag. Unsa man anak?" Nangutana si Isaac, "Ania ang kalayo ug sugnod, apan hain man ang ihalad nga nating karnero." Si Abraham mitubag, "Anak, ang Dios moay mohatag kanato og halad." Ug mipadayon sila sa paglakaw. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, ipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipailuna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaac. Apan nitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. "Abraham, Abraham," mitubag siya. "Ania ako." "Ayaw unsaa ang bata," miingon ang anghel. "Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo. Kay wala man ikaw man ihikaw kanako ang imong bugtong anak." Miahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay nasangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham katong napita og ang Ginoo maoy naghatag.
Hangtod karong mga adlaw, nag-ingon ang mga tao didto sa bukid sa Ginoo. Ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga tagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntogon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug mahangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang nagbahin ako, ug akong kumpa. Ikaw ang naglig-on sa akong suwerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Una niya siya sa akong tuo, dili gayud ako makaginhawa. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako sab nga lawas, buhi nga masaligo. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot kang ang imong alagad madunot. Tultulan mo ako sa agyanan, sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan, diha sa imong tuo, hangtod sa kahangturan. Kay Magampo kita, O Dios, o Amahan sa tanang nagtuo kanimo, imong gisaaran si Abraham, nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod, o pinaagi sa pagpakamatay o pagkabanhaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara. Sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili.
Musanong unta kami sa imong pagtawag pinaagi sa mahinangkong pagdawat sa imong pagdapit kanamo ngadto sa kinabuhi sa grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod alang sa ikatulong pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malangayuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron gukdo nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, may bawan sa mga Ehiptohanon, nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga nag-una sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod. Ug ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangit-ngit, milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat, pinaagi sa kusog nga timog nga mihuros tibuok gabii. Mibalhin ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kadlawon gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa naglisod sila pagpadagan. Ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug mutikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaneho niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayong usa nga nahibiling. Apan milakas ang mga ka-Israelita agi sa mamalangyuta taliwala sa dagat. Ug sa isig kakilid nila nahimong duha kaparil ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awitan nato ang Ginoo.
sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay giluto niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo karwahe iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. ug siyang akong manunubos, siyang akong Diyos, dayon ko siya, ang Diyos nga akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo sa kamagubad, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe o kasundaluhan ni Paraon iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagpuan sa iyang mga punuan nalungos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha, natundag sila ngadto sa kahiladman, ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos, o gitanong nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan, o Ginoo. Ang sanktuaryo, Ginoo, nga gitukod sa imong mga kamot, maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay gilubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Magampo kita. Amahan namo hangtod karong mga adlawa, makita pa namo ang mga katigalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon
ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos nga kabiling sa Israel. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod alang sa ikaupat na pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kayang imong magbubuhat, mawang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang iyang ngalan. Ang imong manluluwas, mao ang balaang Dios sa Israel, nga ginganlag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag sa Ginoo ingon sa usa ka asawang biniyaan ug nagsubo sama sa batanong asawa nga gisalikway. Nag-ingon ang imong Dios, gibiyaan ko ikaw sa makadiyot, apan mobalik ako kanimo ug mahalon ko na ikaw pag-ayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitaligdan ko ikaw sa makadiyot. Apan uban ang hukmang walay paglubad, kaluy-an ko ikaw. Nag-ingon ang Ginoo, ang imong manunubos. Alang kanako, sama kini sa panahon ni Noe. Sa dihang nanumpa ako, nga dili na gayud palulupan ang kalibutan, ipanumpa ko usab, nga dili na gayud ako masuko kanimo, ni kastiguhon ko pa ikaw. Mga tumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan. Apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mo lubad. O dili usab mahana, ang akong kasabutan sa pakigdait, nga akong gihimo uban kanimo, nag-ingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Ang Ginoo miingon, o sinakit o binaugdaog nga syudad, ug walay naglipay. Ipahiluna ko ang imong mga sukaranan, dinayan-dayanan sa mahalon nga mga bato. Dayan-dayanan ko sa mga sapiro ang imong mga tore. Butangan kog mga haspe ang imong mga ganghaan, ug ang imong mga kuta, dayan-dayanan kog alahas. Pangunayan ko pagtudlo ang tanan mong mulupi, ug muuswag unya sila pag-ayo. Ang katarong mao'y makapalig-on kanimo, ug dili kanila daog-daogon, kay dili ka man mahadlok, ug ipahilayo ka sa kalisang. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong gigapos pag-ayo. Ug wala ka mutugot, nga akong mga kaaway malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kahiladman sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila,
nga nagadulong sa kahiladman. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daygang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang mayong kagubuton sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati, O Ginoo, ug kaluy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang, gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, himayaa ang imong ngalan pinaagi sa pagpadaghan sa imong piniling katawhan, sumala sa imong gisaad kaniadto, balos sa ilang pagsalig, itugot nga makita namo dinhi sa imong simbahan ang katumanan sa imong saad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang lingkod alang sa ikalimang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastoon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon, ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasud nga wala ninyo hiilhi ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel, maoy maghimo niini og pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang huna-huna.
Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto, kun dili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunoa tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa sa tinuray ang Dios mao ang akong manluluwas, masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tungod sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo, isang yaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isang yaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Daigang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat, ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o siyudad sa Sion, kay halangdon diha sa inyong taliwala ang Santo sa Israel. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan.
Magampo kita, makagagahom o kanunayng buhi nga Dios, bugtong kalauman sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mga propeta, imong gisangyaw ang mga misteryo nga among gisaulog karong gabhiuna. Tabangi kami aron mahimong matinud-anon nimong katawhan, kay diha lamang sa imong lamdag nga makatubo kami diha sa kaayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod alang sa ikaunom na pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruk. Pamati Israel, ang mga kasuguan nga nagsaad sa kinabuhi. Pagmatngon ug mahimo ikaw maalamon. Nganuman Israel, nga naaman ikaw sa yuta sa kaaway. Nganuman nga natigulang man ikaw diha sa usa ka nasod nga langyaw. Ikaw dili malinis kung subayon ang seremonyas sama sa patay. Ikaw giihap na uban sa mga patay. Apan nganuman, tungod kini kay gibiyaan nimo ang tinubdan sa kaalam. Kung naglakaw pa ikaw diha sa mga dalan sa Dios, nagpuyo unta ikaw diha sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Pagtuon hain ang pagsabot, ang kusog, ug hain hikaplagi ang kahibalo. Unya, mahibalo ikaw, asa pangitaa ang usa ka hataas ug hingpit nga kinabuhi, ang kahayag aron mogiya kanimo ug ang kalinaw. Walay bisan kinsa nga nakakaplag, hain magpuyo ang kaalam, umay makasulod sa iyang balay sa bahandi. Ang bugtong nahibalo sa kaalam mao ang Dios, ug nahibalo siya sa tanan nga mga butang. Pinaagi sa iyang pagsabot, hikaplagan niya siya. Gitukod niya ang kalibutan alang sa tanang panahon, ug gipuno niya kini sa tanang matang sa mga mananak. Ang kahayag mikurog ug misugot sa pagtawag niya. Gipadala niya kini ug mitungha. Gitawag niya ang mga bituon ug mitubag dayon sila. Mipahimutang sila sa ilang mga luna ug malipayon sila nga midan-ag aron pagpahimuot ni adtong usa nga naghihimo kanila. Siya mao ang atong Dios, ug walay lain nga sama kaniya. Siya ang nagkaplag sa tibuok dalan nga magdala ngadto sa pagsabot, ug siya ang naghatag sa kaalam ngadto sa iyang sulugoon nga si Israel nga iyang gihigugma. Sukad ni adtong panahona, ang kaalam mipakita sa kalibutan ug nagpuyo taliwala kanato. Ang kaalam mao ang basahon sa mga sugo sa Dios, ang balaod nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga naghupot kaniya mabuhi, apan sila nga mabuya kaniya mga matay. Dangop kamo sa kaalam katawhan sa Israel, hupte siya. Lakaw kamo padulong sa kasanag sa iyang kahayag. Ayaw itahan ang atong mahimayaon nga mga katungod ngadto sa bisan kinsang katawhan. Pagkamalimpayon nato katawhan sa Israel, kay nagbaton kita sa bintaha sa pagkahibalo unsa ang makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalan. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaatman sa tawo ngayano. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa kapudyot sa labing lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, usa dugos gikan sa kaban. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Amahan, gidugangan mo ang imong simbahan pinaagi sa kanunay mong pagtawag sa tanang katawhan ngadto sa kaluwasan. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug bantay kanunay sila nga imong gihinluan diha sa bunyag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod alang sa ikapito nga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Unya giingnan ako sa Ginoo. Tao, sa dito pa ang mga Israelita magpuyo sa ilang nasod, ila kining gihugaw-hugawan sa ilang daotang binuhatan. Ang ilang panlihok ingon kahugaw sa babae nga gidugo. Busa, gipatagamtam ko sila sa akong kasuko tungod sa dugo nga ilang giula ug sa mga Dios-Dios nga mao'y nakahugaw sa nasod. Ipatlaag ko sila ngadto sa nagkalain-laing kanasuran o gisilutan ko sila sumala sa dautan nilang binuhatan. Apan sa dihang dito na sila sa laing nasod, gipakaulawan nila ang akong ngalan, kay ang katawhan miingon man. Mao kini sila ang katawhan nga pinili sa Dios, apan gihinginlan sila gikan sa ilang nasod. Busa gipanaligdan ko ang balaan kong ngalan,
ug gipakaulawan sa katawhan sa Israel didto sa kanasuran nga ilang giadtuan. Busa ingna ang mga Israelita nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ayaw ninyo sabta o katawhan sa Israel nga nakahukom ako sa pagbuhat niini tungod kaninyo, kundili tungod sa akong balaan ug halangdon nga ngalan nga gipakaulawan ninyo didto sa mga nasod nga inyong giadtuan. Ipakita ko unsa kabalaan ug halangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo. Pinaagi sa akong buhaton kaninyo diha gayud sa ilang atubangan. Kay kuhaon ug tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing nasod ug dadon ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagka-makidiyos-Dios. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu o kuhaon ko ang inyong matiga nga kasing-kasing o ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu o himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gibutan o mga lagda. Adto na kamo puyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan ug mahimo na kamong akong katawhan ug ako mainyo ng Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa masalagsaw nga gidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Sa masalagsaw nga gidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw sa Dios. Sa buhi nga Dios, kanusaman ako muadto ug musud-ong sa nawong sa Dios. Sa masalagsaw nga gidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Nilakaw ako uban sa panon ug giunahan ko sila diha sa pasunding. Ngadto sa balay sa Dios, taliwala sa makusog nga mga singgit sa kalipay o pasalamat. Uban sa katawhan nga nagasaulog sa pangiling. Sa masalagsaw nga gidlaw sa mga nagadagan nga kasapaan, ang akong kalag nangandoy kanimo akong Dios. Ipadalang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Nagtultul sila kanako ngadto sa unahan, ug magdala sila kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa
sa imong puloy-anan. Sa masalaksaw, naghihilaw sa mga nagadagan nga kasapaan. Ang ako kalam, nanganduy kanimo akong Diyos. Unya muadto ako sa sulod, sa altar sa Dios. Sa Dios sa akong kalipay o kasadya. Unya pasalamatan ko ikaw diha sa alpa. O Dios, akong Dios. Sa masalaksaw, nagilaw sa mga nagadagan nga kasapaan. Ang akong kalam, nangandoy kanimo akong Diyos. Magampo kita. O Dios, sa walay pagkausap nga gahom ug kahayag, tan-awa nga maluluyon ang tibuok nimong simbahan. Hatagi sa way kinutubang kaluwasan ang katawhan aron makakita ang kalibutan nga ang napukan gibangon ang daan nahimong bag-o ug ang tanang butang gipadangat sa kahingpitan. Pinaagi kaniya nga ilang sinugdanan ang among Ginoong Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Himaya sa Dios dito sa langit.
po kita. O Dios samong Ginoo, imong gibanwagan kining gabhiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw, dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Ginoong Hesukristo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituohan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagkuwas sa Israel gikan sa nakakita ang dagat ug nahalong, ang Jordan mitalikod ug ang bukid milukso ingog usa ka hayo. Alleluia, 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 alleluia. Lumaw dagat na mibalik ka man, nganong nawalis ka man sa pasahurdan, bukid ug puntod na naglukso, ingog gagmay kahayupan.
ug tubod gikan sa bato nga gahi. Ug gikag santik ni pagpagulog sa tubig. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa paglabay sa adlaw ipapahulay, namalit og mga pahumot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubag na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Samtang sila naglakaw, naging nanay sila. Kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Dako kaayo kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila ilang nakita nga giligid na ang bato nga gisira sa lubnganan. Busa nanulod sila sa lubnganan ug nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki nga naglingkod sa tuo, nagsul-og og taas ug puting sapot o nangalisang sila. Apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok, nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret, ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw na siya. Tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw kamo og suginli ang iyang mga tinun-an, lakip si Pedro, nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Dito inyo siyang hikitan, sumala sa iyang gisulti kaninyo. Busa nanagan sila pagpanggula sa lubnganan tungod sa kalisan, ug wala sila manulti kang bisan kinsa, kay nahadlok man sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kumusta naman mo mga igsoon? Ganahan pa mong mobilar? Mura naman gumudiag ng aluya. Mga igsoon, gilubong si Kristo. Nya sa iyang paglubong, gitalupan pagyugdako kay bato nga dili madaog og duha ka tawo. Mao na sila si Maria Magdalena ug ang iyang mga kauban. Nagsige intaw ka problema pagpadong nila sa lubnganan sa kinsa kay muligid atong dakong bato na porti mo tong dakuang batuha. Kining lubnganan o kining bato mahimo ni natong ingnon nga simbolo ni sa atong pagkahulog o pagkamatay ngadto sa sala. Basta ang yawa gani mupatay kay siya nato pinaagig sala datugan pagid na niyag bato. Mao na usahay kitang mga makasasala maglisod na gitag ikyas sa atong pagkalubong sa sala. Unang uban moingon na lang, ada puslan man. No? Puslan mang nangabit, kabit na lang yun. Puslan mang nagsuyok, suyok na lang yun. Di na magiko kausaban eh. Yan naman eh. Puslan mang niyan na ko aning bisyo sa sugal, sugal na lang yun. Kaya usawan man yun. Adik naman yun kuan eh. Ano ba? Puslan mang mag-homosexual ko. Ala, sige pa dayon. Usawan man yun. Ginoo na lang mag-igo eh. Di ba? Mao na ato no? Adili mo inana.
Oy, nana. Ikaw no, ingna ko no nang imong tupad. Aron mabuhi sa nagamay. Ingna unsa maroy nakalubong nimo. Ikaw no, pamatana ko na siya. Kana yung tupad ba ina? Unsa maroy nakalubong nimo. Ay narabay uban nalubong sa utang. Nga murag din agyon kaikya sa iyang utang kasi ginalag rinyo nag-abot tala ang daan og bag-o nya galibog na gid siya kung saon pag-ikya sa utang naagoy na puto sa utang ningon ako pader mo palit na lang ko anang imong slot nga hope and opportunity pamasin nga makabuhi pa ko aning akong utang pader nganong unsaon pa man ako pag-ikyas ning akong utang. Nakahana sa ko sa kong una-una, bahala ka diyan. Basta mo donate lang ka, okay na. Galisod yun. Lisod kita. Daghan kay nato. Naglisod ani. Lain-lain lang ang pagkalubong nato sa sala. Nya gitalupan pag yung bato, mao na lisod kayo. Pero si Kristo, iyang gipamatudan, gilubong siya, way tao nga mitabang niya pagwagtang sa bato gikan didto siyang lubnganan iyang gitukmod ang bato ug naligid ang bato ug nawa siya didto sa lubnganan pasabot gipaila ni Kristo nga dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala ikono ingna kono nang imong tupad ingna dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala. Sige. Yan. Onya, ang imong giingnan, ang imong bana ba? Nya, may mga bana ka ng kahimalikas ni mo, di ka kamagapos na. Nya, ikaw sa bana, sige, ligi sa kasi mga asawa, imo sa ginan, dili makagapos nako ang yawa sa iyang sala. Kanang kapalahubog din buwanga ka, di ka magapos ana. Ikaw wala, kasarasay na sa. May sanang atong i-declare, kay nga naman, ang pagligid ni Kristo sa bato o paggawas dito sa lubnganan, nagpaila, nakitang tanan nagibunyagan o mahiusa ni ining maong Kristo, makamaona sa tang muligid og bato o muikyas sa lubnganan sa sala, sa kamatayon, sa kalag. Kitang tanan, kamao na taana, naa na tay kapasidad, tungod sa bunyag. Mabitanan, malipay tan niya tay mga bunyaganan ron. Kay bighuman na ning bunyag, pwede na ni sila patyon. Kamo, human naman sa mo bunyagi diyang uban, makaingon ka karon na pwede na ko patyon. Kamong nagbasa diri sa 8 ka epistola, saman, pwede na mo patyon. Wala tingog. Maingon sa mo ikaw diya pa dal, sige man ka diyang basa-basa, gikan pa mangkatus gawas binasa. Nya kanas Padre Leo, may man kay na mo kanta, pwede sa mo patyon. Bahala Padre Leo, pakamatay siya ko bikoy. Hadlok ta, nga naman, tungod kay naa naman sa tay sala, nagapos naman sa ta sa sala. Mao na ang Ginoo nagpakita nga ako ray makabadbad sa inyong sala. Way lain og ang paagis Ginoo pagbadbad sa tong sala mao ang mga sakramento ug ang gauna sa sakramento nga mao gyud makabadbad sa tanang sala kanig yung bunyag. Muna kining ato karong pagbag-o sa tubig, pagbag-o sa kalayos, pagtuo, mao ni siyang timailhan nga dunay gahom nga gibilin ang Ginoo dinhi sa simbahan aron pagbadbad og sala ang sakramento. So kung ikaw karon nagpuyo-puyo, unsa mang sakramentoha ang makabadbad sa imong sala? Kasal. Kasimpula na. Kung ikaw karon nagdumot sa imong isigkataw og nagsigi kag pamakak, sige kag pangawat, unsa mang sakramentoha ang makabadbad anang salaan? Kumpisal. Ana.
O gusto mi diring mudupa-dupa aron mo daghan day na among kolekta. Unsa man sakramentoha ang among gikinahanglan? Ordinasyon. Og ikaw hapit na bugto is imong ginhawa, nya daal gyapon kay mga sala, wa lang gyapon kawagtan sa pipila ka sala, unsa man sakramentoha ang makapapas imong sala sa di-a ka mabugtoas ginhawa? Hilog. Nya karon kay wa may hilog, kay COVID man, patay ka. Oh, gitagaan sa simbahan. Ang simbahan mao'y makahatag niining maong sakramento. Gideclare man sa simbahan nga niining panahon sa pandemya ang hilog ato lang usa gyung isuspenso. Unya gitagaan man kini og kanang gitawag nato dispensation gikan sa Santo Papa o sa kaobispuhan, mo epekto dayon automatic. Mas nindot pa ni karon kay usahay ang pari ini kadto to wiris-wirisan naman mo kape tiwas ka ana la dito. Pero karon ang simbahan na gyud mo imuhilog nimo. Ang simbahan ba mo imuhilog nimo? Pasabot automatic kang hilogan sa simbahan by virtue of that dispensation sa physical nga paghilog. Ang simbahan mo imuhilog nimo. Unsa ra may imong buhaton? Magampo og moingon ngadto sa Ginoo sa imong kasing-kasing, buot akong mudawat sa imong sakramento sa hilog. Ginoo, ihatag nako ang kalimpyo sa lawas ug kalag. Nya ampo dayon ka. Nya kamo sa naglibot inyong mga pamilya, halapag ampo sa mo diha ug ang yu'a ang Ginoo ihatag ang sakramento sa paghinlo sa iyang kalag aron maandam sa pag-atubang nimo kun imo na ginisiyang paatubangon. Awa na. Hinlo na ikataw-tawran na bugto dayon. Or maayo dayon. Kaya ang hilog, healing man sana. Maayo sad, posible sang maayo. Di ba? Mo na ang sakramento. Grabe kay nag-epekto ang sakramento. Muna ayaw ninyo unya-unya na masagoy uban nagpuyo-puyo nagtag 20 ka tuig, tag 30 ka tuig. Wa pag yun mo abil sa sakramento, anong gilangay-langay man ninyo ang paglimpyo kung mapiksan mo lapok. Diha maglakaw mo sdan. Kanus aman mo manghugas. Sunod simana? Ha? Kanus igabot sa balay? Oh, as soon as possible. Gani, o mapiksan ka, labi ng dako-dako, gidang lapok, murag magpanglingig yung haing tubig, kay imo gidayong limpyuhan. O mao na niron ang atong tubig, ang tiglimpyo sa atong mga sala. Ayaw, dugay-dugaya. Pagkahibaw ni mo karon nga nana ka, gidatugan na ka sa sala, sa bato sa sala, gipabugatan pag yung mayo, ala, limpyuhi dayon. Ayaw pag unya-unya. Ambot, pila kabuk nang umpisal din ay, tanaw na ko, wa naman kayo ni duol. Awa na kitingay mga sa mga tao, no? O nagkato mga sadan, ipanghurot na sa COVID. Ambot lang ha. Oy, kusukitan mo unya-unya. Unya, mo ingon dahil ta, Ginoo, ika nalay mag-igo, sabtalan yun ko. Ana, ingon sa Ginoo, musabot yun ko nimo, na mukuyog kas demonyo. Kung saan ka masaya, suportahan ka ka. Na, nikalin mo kamatay, giiksa ka sa impyerno. Kaya mo ito imong ikuyogan, kung saan ka masaya, suportahan man yung kas Ginoo. Amo na, sa ato rong pagpadayon aning atong bihilya, ugma, musugat na magita sa nabanhong Kristo, ato gyung andamon, atong bag-uhon, ang atong commitment. Ginoo, ako nang iligid kining bato. Ni aman kas akong kasing-kasing karon, itukmod kining bato nga nag-ulipo nako. Kining akong sala. Bisag kung sa imong sa, itukmod. Ana. Og di madag ikaw-ikaw ra patabang sa imong kaubas panimalay or sa kauban nimos community. Ikono. Practice ikono diyang imong tupad. Ingna siya unsay imong sa
patabanga ko be. Ina, unsay imong sa patabanga ko hunong ana. Sige, ina. Kanang practice ta ba? Na kanang kamautang mutabang. Sige, ina unsa may imong sa aron patabanga ko wagtang ana be. Ana. Nya maingon din siya nga kini laging akong utang wa na gyud ko ni mabayad, tabang ang bayad sa wala na ilabot. Magtinabangay taoy nga mga wagtan ning atong sala. Mao nay akong gustong isigig pasabot ninyo sama nga si Kristo nagpakamatay para matabangan ta. Kita sad magtinabangay sa ta sa usag-usa nga mahunong ning atong mga sala. Kamong mga nagpautang ayaw na mo paningil. Aron maminusan ang salas panagdinumtanay, pagbinakakay. Kamo mga asawa nga inyong bana ng abit ay namo pagyaw-yaw. At least sila ran duha maimpierno, ikaw di maapil. Kamong mga ginikanan nga nay mga anak, mga tapulan kayo, ay namo pagsigpangasaba. At least sila ran mo maimpierno, kamo dili mo maimpierno mga ginikanan. Kuyong sa mo nang inyong anak nga tapulan. Ayaw na sagdain nagmasunog na sa impierno. Kamo sa mga anak na sigihan mo yaw-yaw ng iyong mga ginikanan, ng mga yawanon kay baba, ay nalang sad mo pagsigig yaw-yaw des yung kasing-kasing, magsige mo yung mayroon tagmatay ka. Ayaw na lang mo pagtubag-tubag. Dahil sa mo kusmod-kusmod na inyong naong, undak-undak ka na inyong tiil, ay na lang. Kaya makuyog mo ng inyong ginikanan, no? Di sagid gusto mo atog langit. Mas may pag inyo ng higugmaon, ignoraginan niyo inyong mama, paduong rabakas imperno. Di ba? Piti din ang naong ni Mustamparos. Nagtamparos na, ingon ang Ginoo mga kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, bali-balihon kang sagpa na. Hindi ko man sagpa ni mo, ingon dayan kaniya, bisag imo pa kong patyon, di gini kausap sa akong paghigugma nimo. Love you, ma. Magakos din na nimo. Sorry dyan kayo nak, nayawaan ko. Salamat. Naligid na gitaong bato. Pero hubag ikagnaong. Tanawa, di ba? I-treat ka na nga tos Jollibee na. Mag-Jollibee tanak. Ikabuti mo dito, di ka kakaon. Kaya di man mabukay mong baba kanya. Iumot man rin-ari. Kaya pwede mapagkasagpaa. Pero at least nagkauli na mo. Pinaagi sa pagkahiwi sa imong mga baba, sa imong awi. May na lang na, kay kanaray imo, si Kristo gikan sao nga risla palapa, pulos samad, nangabuslot panglawas, kamot og tiil para sa atong mga sala. Hilom lagi mo. Sige, padayon ta ha. Ato na rong himuon ang pagbag-o, pag-blessing sa bag-ong tubig. Ato usang tawgon ang ato mga bunyaganan. Sige, maura ni ang bunyaganan upat ka buok. Una, kuyogan o usa ka sponsor. Nikki Rose. Sunod si Ginny Lynn. Maris? Maris. Wala magkakabugar kasi kay gasuwat niya. Sige niya. Sunod ka dito, Maris, na ang sponsor des Loyo. Nya dayon si J. Nelin. Kani silang upat, mo na sila ato karong bunyagan. Okay ra mo? Sige. Ato na rong himuon ang atong pag-blessing sa atong bagong tubig. Mga hinigugma diha ni Kristo, samtang ang atong mga igsuon muduol sa mga tubig sa pagkatao pag-usab, tabangan nato sila pinaagi sa atong mga pag-ampo, hangyoon nato ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, paghatag kanilag, kalig-on, pinaagi sa iyang kaluoy o gugma. Ato karong himuon ang pagsangpit sa mga santos. Ginoo, maluoy ka. Kristo,
San Miguel, mga balaang anghel sa Diyos, San Juan magbubunyag, San Jose, San Pedro, San Pablo, San Andres, San Juan, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo, San Pedro Bautista, San Lorenzo de Manila, San Perpetua ug Santa Felicidad, Santa Ines, Santa Catalina de Alejandria, San Pedro Calungsod, San Gregorio, San Agustin, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Francisco, Santa Domingo, San Francisco Javier, San Juan Vianney, Santa Catalina, Santa Teresa, San Roque ug San Isidro, San Vicente Ferrer, Ginoo magmapaunguron ka, sa tanang dautan, sa tanang sala, sa kamatayong walay katapusan, tungod sa imong
pag-anhi ka namo. Tungod sa imong kamatayon o pagkabanaw, tungod sa imong gasa sa Espiritu Santo, kaluy kaming makasasala. Hatagig bag-ong kinabuhi kining imong mga pinili, pinaagi sa grasya sa bunyag. Santo sa imong grasya, kining tubig alang sa imong mga anak, mga tawo pag-usap. Jesus, anak sa Dios nga buhi. Kristo dungga kami. Ginoong Jesus dungga kami. O gamhanang amahan, ikaw naghatag kanamo grasya, pinaagi niining mga timailhang sakramental nga nagatug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong di makitang gahom dinha sa bunyag. Gigamit namo ang imong gasa sa tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi niining sakramentoha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan aron sukad niadto mahimo kini nga tinugdan sa tanang kasantos ang mga tubig sa dakong lunok imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga nagpawagtang sa sala o nagpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Dito sa mga tubig sa Jordan ang imong anak gibunyagan ni Juan og sa espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo ug tubig mubuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa krus human sa iyang pagkabanhaw ang mga tinun-an iyang gitugon. Lakaw kamo og tudloi ang tanang mga nasod, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Busa amahan, tan-awa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan og abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag, pinaagi sa gahom sa espiritu, ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig niining tuburan. Ang tao sa imong larawan, imong gibuhat, sa sala siya hugasi dinha sa bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ito sulod na itong katulugan.
Nangamuyo kami kanimo amahan o sa imong anak. Ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig niining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo dinha sa kamatayon pinaagi sa bunyag, mabanhaw sa bunta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. O Ginoo nga among Dios karong gabhiuna, ang imong katawhan nagtukaw nga nagampo. Ubani kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labaw kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bendisyone kining tubig nga makapalambo sa binhi diha sa kaumahan ug nagahatag kanamo katagpaw ug kalimpyo. Imo kining gihimong sulugoon sa imong kaayo, pinaagi sa tubig giluwas mo ang imong katawhan o gitagbaw mo ang ilang kauhaw dito sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga ginamit ang tubig, maghimo ikaw bag-ong kasabutan uban sa tao. Pinaagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo dito sa Jordan, gibag-o nimo ang among makasasalang kinaiya diha sa paghugas nga maghatag og bag-ong pagkatao. Itugot nga kining tubig magpahinumdum namo sa among bunyag ug paambita kami sa mga kalipay sa among mga igsuon nga gibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato narong himuon ang ritos pagbunyag. Kamong way labot sa bunyag, manglingkod lang usa, niya andama inyong kandila. So, Nikki, Rose, Jeneline, si Maris, o Jeneline, unsay inyong pangayoon sa simbahan sa Dios. Unsay mapaabot mo sa imong pagtuo. Akong makabot ang kinabuhing tunhay. Kini ang kinabuhing tunhay, ang pag-ila sa Dios nga matuod og si Hesukristo, ang bugtong nga iyang gipadala. Ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay aron mahimo nga Ginoo sa kinabuhi ug sa tanang mga butang. Karon nangayo kamo niining inyong kinabuhi ug dili kini unta mahimo ninyo kun wala paunta kamo makaila kang Kristo ug nangayo nga mahimo kamo nga iyang mga tinun-an. Hingpit na ba ang inyong pagpangandam sa pagka-Kristiyanos? Patigho ba ikaw sa pulong ni patalinghog ka ba sa pulong mi patalinghog ba kamo sa pulong ni Kristo o miuyo na ba kamo sa pagtuman sa iyang mga sugo? Miambit na ba kamo sa among kahintang sa kinabuhi o sa among pag-ampo dinhi sa simbahan? Oo. Kamong mga nangugos, ika lang sa imong tubag. Maingon sa kang oo, niyag dili gani ka anda, may nang dili. Kamong mga padrina, mga nangugos, sponsor. Kamo ba sa atubangan sa Dios nakaila ba kamo nga kining inyo karong gibarugan dinhi nga bunyaganan takos dawaton sa hingpit nga pagkahiusa sulod sa atong simbahan? Oo. Mantay mo.
sige, napay laing o. Sige. Kamo misulti dapig kanila. Padayonon ba ninyo ang inyong pagtabang kanila sa pag-alagad kang Kristo pinaagi sa inyong mga pulong o panigingnan? Oo. Hintayan. Sige. Karon magampo kita, Amahan sa gugma ug kaluoy, nagapasalamat kami kanimo sa ngalan sa among mga igsuon nga karon bunyaganan, kinsa nakatagamtam sa imong pagdumala sa ilang kinabuhi. Karon sa atubangan sa imong simbahan, sila misanong sa imong pagtawag sa pagtuo, himua nga sila makakaplag sa kalipay o katumanan sa ilang bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ron kamo na sad ha, di na sa dali ikaduha kay ini mag-angay-angay sad mo. Sa mga dumi mo naman. Makailis yung karubag mo bilang kay anak man ang mga seminarista maratol basta makakitag bunyaganan nga dako-dako na. Seminarista ni parionon sa disin. So karon gipaanhi kamo o gipaanhi Ginoo gipaanhi mo ang imong mga anak. Sila si Nikki Rose, Jeneline, Maris o Jeneline. Nining tubig nga makalinis aron makaambit sila sa pagtuo sa imong simbahan o makabaton sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa misteryo nining tubig dad-a sila ngadto sa usa ka bag-o ug espirituhanong pagkatao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. So naatay mga pangutana ninyo. Sa tinga nimo ikaw to si Jeneline. Ang imong kanimo ito ha. Sa likway. Jeneline, isalikway ba nimo si Satanas o ang tanan niyang mga limbong? Sa likway. Ato tatong sunod. Tagsa-tagsa mo tubag. Maris, nagatuo ba ikaw sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta? Nagatuo. Ang sunod. Jeneline, nagatuo ba ikaw kang Hesukristo iyang bugtong anak, atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa cross, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo. Balik tangan to sinugdanan. Patay daghan-daghan nitong imo, Nikki. Nikki, nagatuo ba ikaw sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katolikong simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagtuo. Okay. Sa katagyotay diri. So kining inyo karong gipadayag, mao ni ang atong basihanan nga kamo pagabunyagan. Sa inyong gipadayag, ang santos nga simbahan nagadawat karon kaninyo og pinaagi nining tubig kamo hatagan og bag-ong kinabuhi. Anaknya cakap apa?
Kuha sa mga tog dako nga kabo kay haron. Lain din ang holy water, gamay ra kayo ba? Dako ng kabo. Kung kabo ba para CR ba yan? Okay ra nyo, di na mo makon. Basa mo, okay ra? Okay ra. Ang sakto kita na, basta dako na, ituslot na ginunta na sa diri-ari, di masan mo masuot. So, kabo lang. Sige. So, Niki, idoko lang imong ulo diya ha. Idoko day. Sige, idoko pag yung mga karon din mo. Niki, asa to? Niki Rose, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kapuhin. Ikaw si Jeneline, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Si Maris. Ako, Maris. Maris, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Uy, ay, si Jeneline. Jeneline, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So kapag buo ninyo sa tubig, nalimpyo na mo ron, no? So wa na gid mo isala. Niguli sa inyo, pamalikas sa niya mo. Ay na gyud ha, ay na gyud. Wa na gyud ha. Ay wa na mo isala. Depende na ninyo pag inyo nang ibalik. Kung manglaba, kamo naman mo manglabang upat no. O manglaba mo ikalimpyo sa inyong linabhan, asa ninyo ibutang sa hugaw nga planggana o sa bulingon? Ay, balagay mong ikomedyan, sa hugaw nga planggana o sa limpyo? Sa limpyo, imo hugaw o limpyo? Sa limpyo. Mo na, karon kay nga naman mo ikalimpyo nga kalagnon, guli dito, hindi din ang pwedeng kamutan nga limpyo kanunay. So, kamo karon ang Diyos Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, nagluwas kaninyo sa tanang sala, naghatag kaninyo sa bagong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug nagdawat kaninyo tipon sa iyang santos nga katawhan ang simbahan. Siya karon maglihog kaninyo sa Christmas kaluwasan, maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari, mao man usab magpuyo unta kamo kanunay ingog bahin sa iyang lawas nga manag-ambit sa kinabuhing dayon. Amen. Kuning ihid-hid sa inyong agtang ang mahimo kang pari, hari o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mahimo kang pari, hari o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Mahimo kang pari, hari o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. Mahimo kang pari, hari o propeta sa Dios hangtod sa kahangturan. So, Nikki, Jeneline, duha ka Jeneline o usa ka Maris, kanang lana nga gihid-hid, mao na nay pag-empower ninyo nga mahimo mong pari, propeta o hari sa Dios. Kami ordinado mi nga pagkapari, lukan na sila diha, pareha na ninyo nga gibunyagan. Nga ang pagkapari, ang trabaho sa pari, AA, antos o ampo.
So kinahanglan sugod karon kamao na gyud mong muantos, nya kamao mo ampo. Okay na ninyo? Santos nga rosaryo, ampo agi na kada adlaw, ha? Di ra ba mo mga Katolikos una karon pag ampo na gyud mong santos nga rosaryo. Nya kada adlaw, nya mo simba, ampo gyud na. Ang antos kanang di na jud ka masuko, muhilak lang pero di masuko. Mo na ginay praktisa, ha? Bahala na nang nasa inyong luyo, mga masukanon kayo na, pero kamo ay magpatakod, ha? Okay, bunyagan na rin mo karon. Muna ampo o antos. Ang kinabuhi sad sa usa ka propeta, double S ang iyang abbreviation, sangyaw o saksi. Musangyaw na mo karon sa pulong sa Ginoo. Inyong sangyawan. Nya saksihan sa dinyo, pinaagi sa inyong pulong o buhat. Kung ningon gani mo nga ayaw panglibak, ako di sa mo manglibak. Ngayon gani mo nga sa nang mag kuyog-kuyog sa uyab na to sa gunoyan, di sa mo kuyog na to sa gunoyan, ato lamos kalubihan. Kana bang saksihis buhat ba, no? Buhat, dili ninyo sulti lang niya was buhat. Nya dayon ang hari double G, duha gyapon ka functions, gugma o giya. Mahigugma sa Dios labaw sa tanan, nya mahigugma sa inyong isig katao sama sa inyong kaugalingon, nya una pa mo makagiya sa inyong isig katao. So kung mobadlong gani mo usa ka manghod ba ninyo o inyo bang anak, usa may inyong isulti, pulong sa gugma. Pulong sa gugma. Mulitan, nagsugal sila. Unsa man yung paghigugma? Wa na gani kay pahunan dong, pangayo lang. Anak. O na si gugma. Adili, ingno ninyo nga kanang ako mutambag yung ko nimo nga hunongon ang sugal kay nahigugma ko nimo. Di ko gusto nga malulong ka anak kay sala man na siya. Dili kinasukong plungan na pantay ka ni maga ka sikas kwarta buanga ka. Na dili na inana ha. Kay gugma man nya mugiya ta pinaagi sa gugma. Dili inisog sagdila ning pare nga masuko sa Kristan kay impiernohono na maning daan. Pero kamo, bago pa mamuna bunyagan, at least, kutob ugma, ay lang sa mong pangasaba. Pero yung sunod adlaw, pwede na gud. Araw magkuyog tantanan sa impyerno. So, muna na, hatagan mo na, namoy katong puti nga, kuan? Nga tong puti, no? Sige. Mga sponsor, ang katong nahigot-higot, higot silang liog, nga, hugot-hugot tagjutay, aron nga, di sila mabuhi. Nah, ang usa. Dire yan na. Yang usa ka puti tongtong sa ilang ulo. Sponsors, andama sa niya tong kandila na para po niya. So, Nikki, Jeneline, Maris o Jeneline, bag-o na kamo karon nga binuhat o nagsulob na kamo kang Kristo. Kining puti nga mga panapton nagibutang sa inyong lawas, timaan kini sa inyong bag-ong Diosnon nga dignidad nga inyong naangkon nga wa nay buling sa sala pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pingin ni nga di mabulingan hangtod mo mga matay, ha? Aron mo sugat mo ni Kristo nga limpyo. Kanang nasa inyong ulo, pasabot limpyo na ron ang inyong mga hunahuna, sa daotang hunahuna, ninyo sandughan, gibutangan ng puti, limpyo na ang inyong kasing-kasing sa mga daotang hunahuna. Karong minuto, ha? Pero inig, human ani ron, nga magyaw-yaw mo iglingko na dugaya sa pabarog, Father, na mo, amo hugaw na sana din, eh. Muna, ay din mo mahay-mahay. Paubos lang. Ang makapag-maintain paglimpyo na kung magsigi mo trabaho sa inyong buhat isip pari, propeta o hari. Muna makapalimpyo yun anak maayo, ha? Karon, inyong kandila. Hantil mga kandila. Naritak ko yung tadiri. So, mga sponsors, dagkot mo diri. Dili. Ang ilang kandila, baka mo muda. Dili ka na ba ilang kandila na dagko ba? Oh, ayaw mo pagdagin nyo.
Na. O mga sponsors nga rin. Kamong upat. Mahadlok mo sa normong mulakaw. Dadaan na ilang kandila ba? Na. Sige ha. Ako yung mudagkot diri. Malagi ni musika. Oh. Dagkot inyong baka kandila. Sabi mo? Mga nangugos or sponsors, palihog ihatag ang kahayag ni Kristo ngadto sa ato mga bagong binunyagan. Kamoy hatag. Hinay ha, madagma mo diya sa araban. Ihatag ang kandila. Mga gibunyagan, Nikki, Jeneline, Maris o Jeneline, gihayagan na kamo ni Kristo. Kinahanglan nga maglakaw kamo kanunay nga mga anak sa kahayag o padilaabon unta ninyo kanunay ang siga sa pagtuo diha sa inyong mga kasing-kasing. Aron pagbalik sa Ginoo mosugat kamo kaniya uban sa tanang mga santos dito sa gingharian sa langit. Amen. So karon kay dagko naman mo ditsoon ta mo og konfirma. Okay ra ninyo? Pasabot kung magbunyag ro trabaho dayon kay kanang confirmation mo man ang pagtrabaho. Di na mamuunya-unyaon kay mamatay pala mo ugma. So, anay noon mo kakonfirmahan. So, ako mong konfirmahan. So, kung manamamugsaad sa bunyag, nakadawat na mamos pagtuo, ako na lang ihatag kaninyo diretso ang panalangin, pagpandong sa inyong mga ulo. Mga hinigugma kong mga igsuon, mag-ampo kita sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan aron iyang ibukbo ang Espiritu Santo niining iyang mga anak nga sinagop nga nahimugso pag-usab ngadto sa kinabuhing tunhay pinaagi sa bunyag. Ang maong Espiritu maglig-on unta kanila pinaagi sa naghingapin niyang mga hatag. Iya unta silang dihugan aron mahimo sila nga iya ni Kristo nga mga anak sa Dios. Sa nagipandong ang akong kamot sig masunog kinong ko ng kandila kay irog na nga rin kandila ana. Sige, ari lang koski. O Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan among Ginoong Hesukristo, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, imong gihatagan og bag-ong kinabuhi, kining imong mga alagad, o sa ingon, giluwas mo sila sa kasalanan, pakunsara kanila ang imong Espiritu, ang Paraklito, hatagi sila sa Espiritu sa kinaadman o sa labutan, sa Espiritu sa tambag o kalig-on, sa Espiritu sa kahibalo o kamakidusnon, puna sila sa Espiritu sa pagtahod kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So ako ning ihid-hid sa inyong ulo, mauna ni ang inyong limaan.
sa kay nawada ratol ning tanan. Dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. So mga igsoon, atong hatagag masipang pakpak ang atong bag-ong mga Kristiyano. Ito bang pasan lang ninyo, pasapasa? Ipataas-taas ang jutay niyo mga kandila, mga igsoon. Balik na mga inday. Jeneline, si Nikki, si Nikki, Jeneline. Mga hiningugma ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko, sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-oho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-a gisalikway nato si Satanas og misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, tubagan ninyo kusog nga tingog. Nagsalikway ba kamo kang Satanas? Og sa tanan niyang mga buhat? Og sa tanan niyang mga haylok? Dinaba mo manglibak? Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga birhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon? Ang Dios, ang gamhanang Amahan, sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatong bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, o mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa kahangturan. Amen.
Hala, pag nga na ng inyong mga kandila, atong daygon ang Ginoo, masipang pakpak, nga nagbad-o sa atong kinabuhi. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang kahayag sa nabanhaw nga Kristo nagadan-ag gikan sa kandila sa Pasko. Hinautunta nga kining kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing, magdasig kanato samtang atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo sa atong mga kinahanglan. Moingon kita, patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tibuok simbahan nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan magsangyaw unta sa makaluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa kanasuran ining kalibutan nga ang gingharian sa nabanhawng Ginoo mokaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyagan karong mga gutloa nga hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang niining nagasimbang katilingban, nga makikambit kita sa malipayong balita sa pagkabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa nakadawat sa sakramento sa bunyag, karon nga si Nikki Rose, Jeneline, Maris ug si Jeneline nga motubo sila diha sa matuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay, kay namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, dawata ang mga pangamuyo sa imong simbahan nga nagsaulog sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhaw nga anak nga among Ginoo si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo dawata ang mga pagampo
o mga halad sa imong katawhan, tinabangan sa imong grasya, kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan, maghingpit unta sa makaluwas nga buhat nga imo nang gisugdan dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay umatarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon niining gabhiuna nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, o sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa usa ka wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw sa mga nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw o mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag, niining ngadto sa iya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab ngadha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudom kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa mga martir, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, nga kini nga mong sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangan sa kalinaw o kaluwasan sa tibok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon niining atubang sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutanan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Amen.
Ang luhod. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Pulong mo lamang kung mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, puna kami sa Espiritu sa imong gugma, di sa ulog na namo, gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak, o gipakaon na kami sa iyang mga sakramento. Ang iyang dakog gugma alang kanamo, maghiusa unta kanamo diha sa gugma alang sa usag-usag. Pinaagi ni Kristo maamong Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma o sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, baguha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambok pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa mahayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan
nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulay dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod. Kaya pa? So, salamat kayo sa mga nialagad sa ato karong kasaulugan, labi na gyud kasaulugan sa Semana Santa hangtod karon. Nya napay ugma sumpay. Salamat sa mga barangay officials, barangay tanods nga nag-facilitate sa atong traffic o sa parking panahon dinhi o panahon sa motorcade. Nya salamat sa ato mga frontliners nga gilangkuban sa ato mga Eucharistic lay ministers o sa atong KOC. Salamat sa ato mga lectors o mga salmista, sa ato mga love offering assistants, sa mga sacristans, sa atong youth, sa atong nag-operate diri sa sound system o sa atong TV monitors, sa naglimpyo sa atong simbahan, sa atong mga personnel dinhi nga hapit way mga pahuway sige yung trabaho, sa atong mga donors and benefactors nga nag-donate sa kalain-laing mga hinabang, apil na sa mga bulak, sa ato dinhing mga projects o sa atong mga pagkaon nga nang di kita mamatay sa gutom ani. Nga salamat sa atong choir, ang atong Grand San Vicente Ferrer Parish Grand Choir o sa atong mga ni-offer karon pinanguluhan sa atong mga unang mga gibunyagan. Unang gibunyagan, bagong binunyagan, no? Sa tingan ani limot naman ko. Kisa ta ni Jenilyn Squared o si Maris. Masipag pakpak kanilang tanan. Masipag pakpak. Salamat kayo. Salamat yung kayo, no? Sa atong mga niabag nato sa daghan kay mga pamaagi. Nagmalampuso ng atong mga kasaulugan karong Semana Santa. Ugma pohon na atay motorcade alas 3 kaadlawon nya ang mukuyok magdagya po nato banderitas nya mo gihapon adto ta ngadto mutuyok sa tabla nya balik dinhi ika-alas 5 na atay misa para sa atong misa sa Paskos Domingo sa pagkabanhaw alas 5 nya sunda na sa alas 9 nga misa na ay pamunyag sa alas 10 na ay misa sa alas 11 nya dayon ang atong grand opening sa 500 YOC simultaneous masses throughout the Philippines alas 4 sa hapon ug mga adlaw nya ang atong misa sa hapon alas 4 ra nya dayon sunda na sa alas 7 sa gabi. So napatay something to look forward na mahurot ang atong energy. Nya akong hangyoon ang tanang mga servants dinhi gikan sa choir, ato mga frontliners diha,
ato mga barangay tanod, sug naa pa man, lectors, ato mga sakristan, ang atong youth, pabilin usa mo ini kawagtang nga tanang mga tao kay napatay trabahoon. Sorry, panagsara ni once a year. Sige, manindog na ta. Inikuha din sa inyong tubig. Kanang inyong mga tubig diha, na-appeal na sa atong blessing. So inikuha ninyo, linya lang, single line, gikan dito, mana mo magagian na diha, nga ripadong ha. Ang modubol og linya, ma-impierno automatic ha. Linya. Aron di mo mag-ilog diha, ngayag dada katong dili mo. Ibaw ra ba si Lord ana? Ang Ginoo manaat kaninyo. Kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa, dad-a ug puy-in ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.